Idol, mayang gabi idol. So kwanta ron gama tawag spoken word o kuan ni tang tulang kuan niya wa gid gi kanang i-compose kundi sa haraning kagwalingan nga una-una nga karon mismo akong isulti ninyo. So kuan ni dyan naguluhan ni siya nga ang Ginoo nagauban kanimo sa matag higayon. Ang Ginoo naguban kanimo sa matag adlaw, ikaw iyang gi ampingan sa dalan nga imong gi padulungan o iya kang giproteksyonan sa mga disgrasya nga mahitabo sa dalan. O matag adlaw siya nakatag kanimo grasyag panalangin kay anaaman ikaw gikaon sa matag higayon. So angay pasalamatan nimo ang Ginoo kay siya ang tanan, siya ang naghatag sa tanan, siya ang naghatag sa imong kinabuhi kung diin ikaw anaa karon nabuhi nining kalibutan nga puno sa pagsuway ug kalisod, pero dili ta mawad-ag paglaom kay anaa ang Ginoo naglantaw o nag-uban kanato. So mora ba to, God bless ug good evening sa matag usa.